8:09. It's Thursday, October 10. Welcome sa lang edisyon sa atong Bernie B Talks. Gabi. Thank you. Thank you, friends. Sa tanan mga naminaw mo karon sa radyo, naminaw mo sa radyo Lambornas, Melotas 95.7. O siyempre, gusto mo appeal sa among live stream, sa among community dire, pwede mo mag-chat nami sa playback.tv. Pakita lang ninyo ang Bernie B Talks. I am so sleepy. Ay ka. Kaya nagtumar ko og nasa top. Amot lang ganina mga around mga pag-out na to sa opisina. Kalit man ko nga giisip-on. Tapos nasa top din ko. So, unsa mo expect ani? Duka kayo ba? Tuwing ko ba ganang ginapaglaban ako ang duka o goan. But in fairness to nasa top, kanang usagin ni sa mong paborito nga tambal, brad, na kanang kung sipunon ka, automatic ni mo nito maron pag effective, pagkaugma, mawala na yun. So muna itong unang nga topic, kung si tambal na inyong paborito, nakaingon mo nga effective. Kaya ako, for example, atakiyong ko sa akong arthritis joint, automatic, Chen Lok Tong. Ako yung amigo, magula na nag-ingon nga, grabe na tong arthritis na ako, tapos grabe na ang mga tambal. Tapos wag yun na arang-arang ba? Wag yun ko kalakaw, as in, nagi ko iperminti ko andri sa bayan ng, sa tawag na, crutches. Oh, ginan ko niya nga, brad, akong papa, brad. Mao gini nga Chinese na kuan, brad. Chen Lok Tong. Chen Lok Tong. Oh, testing ko ba? Tala may Chinese dia sa Divisoria. Meaning nga na ba? Ano sa meaning nga? Pero ako man nagi-google, mura mo siya herbal day yapon, mura siya pain reliever. Matay tanan gyud, brad, basta any pain tapos ka nang atake kung kuan Chen Lok Tong, mga pila ka kuan. Pila ka si tawag na, pila ka hours, makalakaw gyud ba in fairness. Akong ganahan kanang ako pod kay Pepakwa. Pepakwa. Sa kuha man na, sa pagaw man na, effective na sa pagaw. Effective na, labi na katong liquid. Effective na. Pepakwa. Wag kita ni Chinese na digid gyapon. Tanawa mo, masuko mo nga i-invade ta sa China, pero ito mapaborito mga tambal, mga Chinese di ay. Ano na ba? Nga naman na ba nga murag ang effective ng mga tambal? Siguro gikuha na dayon. I'm sure ang Chinese ang mga nakauna gyud sa mga medicines gyud kay taas man ang ilan na sila mga tagas nga mga lugar didto, dako kay ang ilang area, no? Dili na mga desert, naapoy kuan, mga mountainous, naapoy mga karagatan nga kuan. Para sa ginseng gun, ngabi na to, basta kay ginseng lang. So, naman na yung mga ginseng ba nga cultured, how many years pa, nagiday ka ng high-end nga ginseng. Kasi lagi sa una, experimental man yun. Karabang lagi mga laboratory. Tapos hilig sila ng mga herbal yun. Makikunaw na ang ninyo, ang mga sinaunang mga tao, herbal man yun ang ginagamit. Pero mo lagi, karon lang, ang naitabo lang karon, medyo na sobrang rapog ka, kuana, na abuse. Karon mga good herb, nanay baligya aron na mga raw material. Like for example, gusto ka og mga moringa or kanang kalamunggay. Nanay baligya aron nga naka-powder na daan. Ang style sa ubang ay ginabulag, ginadry, tapos ginagrind. So, tapos na yun machine karon sa China nga mamuhatay og mga capsule. So, butangan na nimo na tanan dia i-combine, ma-convert into capsule, pusa, naladayin kay bitok herbal capsule. Mapalit sa walay mga butika. In fairness sa kuan, tongkat ali, effective sa. O kana. Mubayang magilog ron, mo na giro. Teneng. Mutindog. Akong kuan ni dito sa story dio, ang akong ginaingon. Uy, naman din itong kat ali ning atong produkto di ay okay. Mutindog yun ni bahalag mutungtong mukatkat og nay ali. Og mubarog abi. Mubarog siya, mutungtong mukatkat bisag nay ali. Pag tumar ni maning tongkat ali, grabe kagahi, ibunal ni mo sa lababo, buwak ang lababo.
ibunal nimo sa bowl, buak ang bowl. Ang hindi makatulog na dayon. Asa naman si Drewy? Drewy, asa naman ka? Na naman ang sakto ka atong herbal herb pero nakadungog ba ka aning cone flower kaning Echinacea? Unsa? Echinacea. Cone flower? Oh, sa North America ni herb dito silingan namo kay namon mi sa Amerika no nagkuan gyud na dako gyud. Wow. Sa North America baklay lang gamay pila lang ka kanto. Naani siya isikat gani siya sa Native American herb. Kailangan siguro nato ning kuan kay para ni sa mga sakit-sakit sa ngipon, tiyan, tapos wait. Ano imo nang i-promote? Naka-testing din ka? Naamang good gi-search na ako ang mga top 10 herbal. Ang ato ayo pag wala sa topic. Ang atong topic kanang ato yung gi-testingan. Number 1 siya dani pero nagyapon tong ginseng o ginkgo biloba. Nabayran ang ChatGPT nabayran na siya. Pila daw ka states sa North America la sige daw. Pila ka states? Oh. Ay. Depende sa ruta. Juanito, goatweed. Basta ako, basta anything, basta galing, basta morgan ako karon kanang maka. Mungkin po na mga ginkgo biloba. Maka. Biloba. Ginkgo biloba. Lain mo po to si Jocelyn Riloba. Lain po to. Ato tong kuan. Basta ako tama, akong ganahan kanang yung chinlock tong tapos basta sipon galing to, mo inom mi katulgon ko makatulog ko pero pag mata na ko wala na akong sipon kanang kuan kanang sana sa tabi nasa top. Nasa top. Wala siya sa ubos. Wala siya sa ubos. Nasa top. Ako po sa top man gyud ko basta mapagaw na ko nasa top ana. Ang kuan ang iya ang side effect lang gyud kana lagi kung paino matulog mas maayo na siya paingon na matulog. Unilab diba? Unilab. Turmeric herb nagakuan ka ng turmeric. Na. Sa ginger man ko namo ko sa labat. Tama pwede. Basta sa mga tambal na basta tomate na sa bagay mga pain reliever mo na sinlok tong kaya po nakuha. So far, wala mo kukulilain sakit, healthy pa mo. Samantha Sanchez, shout out sa Kodara. Also hi to Jackie and Claude, the lovebirds. Okay, so klaro kayo nga, third wheel na sagka karon diha. Yeah. Tigpakpak na sagka karon, tigpakpak, way hinungdan, inutil, way pulos. Puno lag sana all ang imong utok. Sige na lang taog, sana all. Mauna diha. Sana all. Okay. Ito lang. Pasensya kung sa'yo, manguyab ko ha. Kay, mo lagi ito ko ni effective ni sa kuan. Nasa top. Ha? Duka kayo. Pero sa wapo ning nasa top. Basta mag-aeroplano ka, o biyahe ka. Nasa top ka para tulog na ka. Goats na ka pagabot sa aeroplano. Para nindot tayo. Di ba maluya ka pag landing na inon, luya na inon imong lawas, di na nimo masaka ang imong bagahe. Igo na po ka nga makatulog yung kagsakto sa. Nakanang igo ang biyahe bang pagmata nimo siguro, okay na. Ako man gunang gibasa nganong makatulog man gyud ni kay iyang ginapahulay ang imong throat da ni herb. So, di man pwede nga kanila ang iyang ipakatulog. Iyang ipakatulog halos tanan sa imong lawas nga kuan mo nang kuan mo magluya ka magkuan ka kay pakatulog niya imong throat kay kapoy imong throat si ubo ba ay dili na pa na isa nako katong para sa ubo bi kanang mukatol katong i-dissolve sa water Flumosil o kana sad wala na kuha ng mga carbosystem mga solmiox wala na kuha na Flumosil tablet na siya imo nang i-dissolve sa water ta kung medyo katol-katol kay murag na ay kuan kana mo imong iinom effective sa kuha ha di walay side effect side effect ang side effect Bactidol gwapo kay mo Bactidol kana imong i-gargle sus ka remember ko ng mga Bactidol grabe magina kuan magina yan ang mga remembrance magina sa pandemic na oy Bactidol bay kabalo ka bay kanang maglagot ko nang bay mo kanang mobalik bitaw sa memory sa Facebook ng panahon sa pandemya
Katubitang before ka mo sulod sa balay kay magkahubo-hubo sa ka. Maghubo sa katanan. Naibabot ka sa punto alarm kato nga time nga pandemya. Pero narap ko sa balay, di ra kay ko galakaw. Makadapit ato nga time. Balay ra makanhan. Asa nga balay ka? Asa makanhan? Wala na mo na nga anxiety at ka to? Wala man di man kaayo kuan galakaw. Grabe ba di ganan sabi nakapalit na ko katong aso-aso nga mura tag asuhan pag musulod. Tapos before ka mo ano ba kanang hubo tanan. Grabe atong panic ato bay. Kato nga time dito sa pandemya nang feeling nato kita mga amahan, kami mga amahan ato nga time or feeling namo kami mo ikon ani, kami ang hero kanang mugawas mi kay to provide the needs of my family ana ba. Bro na anak imong dating mga hero ko diri. Tabi ni mo simana lang ba na malit kang mga kuan for how many weeks lang ana ba. Niabot dag duha ka tuig giahak. Tapos I remember niabot ba ka sa punto nga murag mo na gid ni bay, mo kining normal bay. Niabot ka na nga. Oh, kanang the new normal itong gingon new normal ana gid bay. Tagrabe lisura lagi mag-host sa Zoom lagi. May galing kay nasa magkuha kay pag hosting pero Zoom alisura lagi bay. Nakatunay kasal nga, mag-face mask pa ka, mag-shield pa ka. Saan mo pag-storya nga, di mo may bawang mga tao, nangatawa ba or wag, naka-shield man tanan, tapos pag ginhawa ni mo blur imong pananaw, kay mo ana sa ships, paita nila. Daddy! Galunggawa ni nga memories. Gid tong kuan. Pero ang mga music tadya ka na mga wipe it down, Dili, andi na ganahan sa pandemic nga kanta katong you know, I got get ting. Grabe ba, bullshit yun na ba? Every time makadungog yung kuhana, murag, di ko ganahan maminawa na kay grabe na nga, pangit yan nga kuhan, pandemic, sus, ginoo ko. Pangit yung mga memories. You know, I got get ting. Lungon nga nagsa, ginoo ko. Pero gwapo kayo kay, pag makaanak namin ni Nessie, pag abot sa panahon nga, did you know that we survived a certain grabe kayong so yes, Daddy, what happened? SPG 2024. Medyo ang dami natin ngayon. Baka na yung mga bago karon. SPG 2024. Si Paulo. Karendat. Si Paulo man na. Karendat. Si John Zig. Hi to Cindy Quijada. May buntag. Mga sir, may buntag. Kives. Coffin Dance. Tama ka. Wala pa kasulod si Kwan lagi, si Drewy. Asa mga Drewy? Gahang daw ang laptop? Gahang ang laptop kay gikuan pa. Mao pang pag-on sa laptop kay. May ganaon sa naguni papaina ni. Anyway. Ko i-pre-over sa ng laptop diyan. Mo na nga mga tao na may amber na kwartahan to mga to ang Zoom. Nahimong kwartahan ang Zoom. Grabe ang Zoom ba? Ako nagkuha na lang ko ato, live stream na lang ko po na games naman, tapos unya taon-taon mag-live stream naman, unya. Grabe, may gani kinagi internet. Pero in fairness, bro, kung wala internet no, wala nga buang siguro tabay. Wata kabalo sa nagakita mo sa kalibutan ba ng boto na dito tanan nga zombie na dito Metro Manila ba. Pero in fairness, bay natagaan gyud og chance tong mga Netflix na kanang medyo kanang mga low budget film tungod sa pandemic. So napugos sila tanaw. In fairness, dito ni mo makita ang movie nga. In fairness, low budget siya pero nindot man yung story no. Kanang bitaw kanang dili si kadang artista bay pero in fairness gwapo man ang ana bay. Mo bitaw to nga sikat to silang bisag mga Filipino actors kay dito ra sa ilang movies dito ra sa Netflix pero pag tan-aw nimo kay tungod kay wa makailingaw sige tanaban mo matay no. Okay po dito nga movie bisag low budget ra kay nara sa usa ka location puro dialogue tanan pero natagaan gid sila chance bay. Pasalamat po sila na kay namantanan ang mga movies dito. Taga-impress sa tagaan sila. Ang mga sad nga mga news kay tingala ka na lang ba na analgit mag-block og kuan profile picture. Dito naman ko na call banner ka ng kanabitaw nanabitaw sa mga circle of friends kana bang mga kailan na gyud nimo ba primero barag okay pa tong nagkandila bar di pa ka kuan. Dugayan mo rin, kailan na bay? Yala si kuan bay? Aksyon nagkabalaka na, ulak ka bay? Alam mo ka ng Facebook usahay? Speaking anang magbutang ka ng kandila.
Sila. Samok siya ning ubano nga mo pusog kandila ta wala gi reason. Ikaw ba nga chismosa ka ba? Shit, unsa ka ni ba? Ano diyan? Tapos ay kana bang minum bitaw rest in peace kana bang tanan gid makabalog ko nga marites bagito nga lami na gid mo naunsa day siya. Kita bali mga tol gid atong kamot mga bisa pag kabalo ka rest in peace anak ta. Sige kay kamatyan mga tol gid mo munanaw gid ka sa comment sige kamatyan daw wala maginitubag bay. Ikaw rin mingon so naunsa day siya ligawa sa pagkamarites nato mga igala. Nag-struggle sa mga MCQ. Hindi, MCQ karon di pwede agoy. Sabi ka baratong gasolina to bay. Ano ka baratong gasolina di man sa tagalarga na unsa gon sila. Niaboy ko tug halos tag 25 na lang ang litro. Pero grabe ang ayayat or nay kwarta nga pundo tadagan kay na maligyag yuta ato nga time. Tungod sa kalisod mo dagan kay sila property. Kana property nga katong nay nang baligya og sound system kay wala na imo event tama baligya katong mga ahente nga nahimong mga seller sa mga hipon, seller sa mga longganisa. Grabe ba mo adjust gid ang tao ba mo na atong kabiliban brad. Mo kuan gyud. Dayon ang order dayon online. Social lagi kayo say mag-deliver din na kamontero. Na maligyaw mga bisag unsa na lang ba prutas, hipon, seafoods, panga. Grabe. Sa una gusto ko magka-own PC since high school pa. Pag pandemic dream come true nagka-PC. Barato ang computer tama. Ako nagpalit jud ko PC nako kay mao man sad tong pagka-shutdown. Salamat pud kang ABS-CBN nga naapoy gitunol pud lugar nga kuan in a way separation fee anak ko kanina time na gyud ako ni mag PC dito ni nakuha na akong PC dito ni gyud. Tama. Prince Chubby maayong gabi ni mo da. Yun lang mo nang wala lang di nami ganahan para di ko gusto nga makita ang mga memories sa kuan bay. Pandemic pero sa kanin si Facebook bisag naka-move on na ta ibalik pa man ginuon. Samo magayo. Tama. Ang barter ba na uso? Barter, grabe ka uso. Halos mahurot na ang gamit sa balay. Gibarter na ko akong pinakaunang GoPro sa usa ka bike. Imong drums. Road bike. Adi ang drums siya kamang itong ibaligya. Ang barter yun, katong GoPro na kong Hero 4, masiguro to. Ibagi pa, kuano katong bike. Na. Tatanan ba? Kalit lang ni sikat ang bike shop. Grabe. Tanan kay mura may maka biyahe, magbike ka di makapasahon. Pero magmask diba? So nagbike tanan ng mga tao. So kay namalit na tanan nagbike ng mga tao, nagbalit na sila, nagbike shop na. Nabalik na din sa normal, lugi na sa mga bike. Gipang kapoy ang mga tao bike. Kuan ra dito pandemic ra dito. Dito man isikat dayon ang kuan sa Lumbia. Katong na yung mga resort sa taas ba, katong mga pahiron ba. Pahiro, itong mga view. Dito ni sikat ba, kalit na himong mga resort dito panahon sa kuan. Kamarahan Ridge, panahon sa pandemic, nagbike man. Pero I don't know karon kung napabagyapon, bro, wala naman ko makita. Naman. Pero katong mga original yun ng mga bike, katong mga nag-apil-apil lang tungod lang sa pandemic. Kato noon. Di ko kabalusad yung, naan na si Drewy? Wait lang Paman. Tanasan ako siya kung Drewy! Imbis okay na akong internet Drewy. Kaya last time, wala man to ni salir akong internet Webe, ayun, yan. Next. Faculty and staff siya karon faculty and staff. Tanawa na imong konbe, tanawa na imong audio be. Kapag-kapa na diya. Paulo, paki-assist. Paulo, palihog. Para Organize gani siya nga attorney Okay. Naman gikuan. Time stamps, skilled. Ay, dito ni siya sa opisina ni siyang bana.
Hindi magbuhat og di maayo di ha. Dili magbuhat og di maayo ha, bata ra. Hello? Yeah. Uy, hagas magbata diri. Depende man kung iyo pang suga, di pwede. Dili pwede kay ang door niya kay glass door. Ay! Nakauna-una gidi ay. Nasa isip pero hindi ginawa. Butangi o kuan kanang something Nakanuno ko Scorpio Nights 2. Mao na may gala. Ladies and gentlemen, today is Thursday. Attorney Drew in the house. Palakpakan. Hello, everybody. Maayong gabi. And ako na si Sam. Sa mali, kahasol Sam ba? na ako pangalan karon, guys. Characters lang ni guys. Fofi. Ayan, Popi na. Ayan. Finally, na okay. Naging akong frame. O, dahil na. Tapos, ayan na, okay na. In fairness ni Drew, wa pa nakauli, pero fresh paghihapon, gikan pa nag-opisina. In fairness, Muna naka... Si Drew kay Maragkuan, si Drew baka dili siya pang beauty pageant, yung kayo nga kuan beauty, pero pag tutuki lang, Moda yung si Paolo, grabe. Kay mututok pa man ka. Moda yung si Paolo nga, kung dikit gid si Paolo kay basin. Bora ba you're telling of na kanang siya, dili ligo siya itong kanang pang first day of class na ma-attract ng kadiritso, Kanang head turner, dili itong mga head turner. Dili pa. Pang second lingon. Mga pang second sem. Dili, dito na siya sa kanang na-sit work na yun, na-project, na-group. Tama. Na-group, na-project, tama. Dito na din ma-realize. Okay mo rin, Yeah. parang si Lingling lang Samo sa college nga na ba. Siyempre naman ginay mga katong mga first day of school, naman ginay katong mga naman good may classmate na mga beauty queen, mga Miss Talakag. Kuya kay namo nga kuan sa unang panahon. Yes. Dagan kaayo galakag. Okay. Pero si Lingling sa amo sa una matingala man ko kay pag tawagon ng mga test paper na ba mga dagkuglado ba. Versosa na ba kung dili siya ang highest, nasa sa mga second or third. Yung uncle si Gardo ba? Yung uncle? Gardo Versosa? Bigmani si Kwan. Dito na, kanang mga medyo... Ayaw na hilabti ang ako ang angle sa camera, Sir Juan. Kaya naglisod na ako na rin. Ano na daw? Dapat sa ubos daw to? No? Gikan sa ubos daw? Yeah. Kaning bana mangunidro. Mo gining typical na tinira ang estudyante. Dili. Kuanday sa una pa to. Murag wala ay naara sa mind. Sa tanan ako mga batchmates, ako ra wala niya na estudyante. So ginan gid ako siya kung na student pabugo nimo. Hagas masad nga sugton ta ka. Pero nauna magit si Teacher Paulo nauna. Yeah. Nauna siya. Nagulat siya mga almost 8 years, bro. Grabe. 8 years. Grabe, no? 8 years. Mao day nagbalik-balik og kana. Nagstorya biya tagahapon nga dili pa dugay-dugayon. Nagstorya man tagahapon. Oo. Kana padugay. Di ani la question kay karon siya. Si Don na si hot seat karon ba siya may nakon. So sa 8 years, na-timingan ba nga walay someone sa gyud that time within 8 years yung lugar nga ni Kuan? Nagyapon. Iga pusing-pusing. Nakikiyuyabad to? Ay, tama. Na-review din ako yung graduation. Ano ba yun? Nadi siya lain boy dito nga kauban. Muto yung boyfriend? Wala dito akong boyfriend sa graduation. Huwag kang... wala di ay. Gusto isa ka lalaki dito. Marag sweet man kayo sa mo ha. Uncle, masiguro to. Uncle. Hindi ba pareha mali mo nakatuga. Abi na ko, mo siguro niyang boyfriend sa una. Di sa pagaling ka. Long distance on nga sa akong ex. Wala gyapon. Fast is fast. Kalang long distance. Dili mo na. So abangers na ni si Paolo? Abangers? Abangers? Abangers. So,
third year man ko adto ay second year yung nakitaan ko niya. So gihulat gid daw ko niya nga mo graduate. Ay ako niya gichatan. Swerte ba? Wait. Ethics sa teachers. Di mo na akong ingon. Swerte ba si Paolo nga that time ang imong karelasyon is long distance? Nakabalo ba siya? I mean, swerte ba si Paolo nga katong na time ang imong na relasyon is para sa iya? Oh yeah. Kay long distance man to, di ba? So mo lang ingon gyapon nga na timingan para gid siya sa imo ha kay that time medyo dili man. Kaya kung siguro that time na katong imuhang boyfriend is kanang within nagin mo dool, I'm sure ang chances ato mas slim, di ba? Compared nga na long distance. Yes. Tama ba ko? Oo. Tinood. Wapo to nga word. Tapos ako naman go, dili ko ganahan gyud og kanang duol. Ha? Lahi sa niya, no? Dili Lahi ko pa niya. ganahan. Kaya feeling na ako nga, dali ko ma-distract. Nuts! Yes. Ko nga nagyo. Talaga, like, di ganahan ko na, for example, ikaw yung type, lugar nga, okay ra ko na yung boyfriend, yung mga I love you, but ayoko nung naasa sa kiliran na ako kay para murag walay sa gabal, parang, dili ko ganahan. Wala kay kang kuan ka keme-keme, wala kay ka shoulder to cry on. Burag mas i-prefer lugar na nimo. Hadlok siguro siya nga matent. Base no. Dili ang nasa ko man to, mahadlok ko maburos nga wa pa na man og eskwela. Ayun. Pwede na. Pwede na nasa akong mind kanang That's why dili man sa ingon na kuan long pero distance. you know sa mga kakita na ako adto sa akong mga palibot na ako. So what makes you kilig that time? Kana lang mga messages lang, video call ana. Messages, oo. So mo nang dito na ako na find out nga ako ang love language is words of affirmation. Words of affirmation. Yes. Pwede rin parang ganun. So kana tapos sahay gaanhian siya. Pero nag-anhi na siya diri law school na po. Law student na po. So adugay-dugay gid pud ginay mo nga kuan gid LDR that time. Di mo nitong swerte di si Paolo. Nga nasa diri nag-check og papers. That's why bro, masige kog ingon ana bro niya. Usahay sa mga sitwasyon ng barong matiming kay, for example, pero lagi po nga nalagi nga, seaman ka, na teacher, pero matimingan nga, seaman ka, purumpun mo laki baka dito, or walay koan. So, mas, ang chances, again, akong utrumali ko ng word, slim ang chances nga, kay tuon man sa imong environment, dili man nga na, di ba? Tapos siya teacher, mo lay problema, kay sige mo sa kalog, habal-habal. Ginatod siya everyday, baka, mas istorya. Istorya na ba? So, baka kasi kay bisan pag ibutotog parehara ang level sa kagwapo, level sa love, pero ang diferensya lang yun kay ang isa dool, ang isa layo, mas gyapon tong nasa dool, medyo gyapon. So that's why medyo swerte ka kung nakakana nga sitwasyon nga relationship, tapos natimingan nga sa environment, kaya di ba nataping na to na ni Juanito ba to nga, sometimes nasa imong work pod ang work nimo murag sa klase sa imong work mo nang medyo mas dako ang percentage nga delikado gyud, mas dagan ang temptasyon. Number 1 na nigawas naman dia ang kanang naka sa sales, midrep, call center. O ano may ana ba? Model. Kuy mao lagi ni mga gala. DJ. Politiko. Daig ng malandi ang maganda. Ano sabi yan? Daig ng malandi ang maganda. Iyon. Kaya sa'yo, naigwapa pero walay ganap. Wala gyapon. Kaysa katong okay lang pero gapanguot diretso okay kaya. Ayaw ba kayo mapriuberan tagkalitan eh. Mapriuberan tagkalitan ni Droan ni kalita. Struggle sa lalaki kung same kang attorney ang style, kung mag-uyab pa. Na-justification po ni Siwan, no? Struggle daw sa lalaki kung same kang attorney nga style, kung mag-uyab pa. Kuhan mo gud yung style sa mga wala nakabalo, purity yung kaya ba? Purity. Yes. Grabe yun nga mga harang as in kung kaya i-control yun na siya. So ang lalaki ani mabuak mo ano? Legit lang. Juanito, in short, walay magdugay murag LDR nga type. In fairness, Herb, nakatry
isa ka babae nga ingana gyapon ba nga. Wala gid ba until gid nga magkasal. Ningo jud ko, sige. Ako yung gikuan ang challenge ba? Sige. Walay kuan ha, wala gikuan, pero pwede ta mag-kiss. Nga naman gi-explain pa gid ako nga na ako na magyud ko yung mga needs no nga mga kuan no kay what if kuan tapos dili man ikaw man gyud di pan pwede nga dito ko magtanaw sa video mga kuan di ba dapat ikaw ang ako object of affection pwede kanang gunit-gunit sa kamot ana antod nga didagan na may gani kay niabot gid sa punto nga wala lay kuan ha katong panag-abay sa duha ka bunguton ha. Anak alami na mo nilingling kay pareha man may virgin. Wow. Pareha man may duha nga nang mo pagsugod-sugod, pareha po nang ana ba. Dili bitaw nga ang isa kay napagpalag diyan. Kay ako na bahala. Dili yung puli nga. So nagtuon-tuon lugar mo Arp nga nagtinudlo ay lugar mo ana. Primero ka lang kiss lang sa learning together lugar ana. Learning together. Until now learning together pagyapon. Panahuman. Papamahuman ang learning together. Learning ba ya? Masteral. Ang may kinabuhi. So dagan na rin mga utana karon. So pila day ang age gap daw ni Paolo ni Dro? 8 years. Naabay factor ang age gap? Yes na agyod. Na. Recently lang ako na siya na realize. Asa kasagara ang bikil pag medyo kung kanang ingana kung age gap ang istoryahan, amoy factor sa problem. Nagsakto ra man nga age ba kay sakto ra. I think ang kuan sa inyo Erp kay duha man gid mo. Pero pareha man mo og level, di ba? Magulang kay siling sa ako og months. Murag nga na. Pero I think kung ang lalaki medyo dugay mo mature, murag okay ra ingana like 8 years ang gap. Ani na lang para ma-imagine niyo si ang husband ni Attorney Dro, 4th year high school, si Kuan kay grade 3 pa. O grade 2 pa. 4, 5, 6. Grabe. Grade 1 gid ay. Grade 1, 1, 2, 3. Good. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ka-crush. Nada, grade 1 o grade 2. Alam niyo ba, imagine yung 4th year high school si Kuan, Paolo. Naka-crush sa grade 1. Naka-crush sa grade 1. Ana lang ang comparison. Sabi ka corrupting mind. Arang-arang na. Pareha man gyapon. Arang-arang na. 8 years gyapon may Erp. Pila? 8 years gyapon may. Kamo ni 8 years day gyapon. Wala ta tutos ni Siron. Dro, unsay Kuan Dro, kanang asa dapit na kanyo kuan nas kanang gibas kanang age gap ang kuan dahilan. Recently nabantayan nako nga when you don't kung dili na mo pareha og like taas inyo ang gap sa age, dili ginamalikayan nga ang isa nga advance in age, dali ra kapuyon labi naggabi na. Ay, dali ra kapuyon. Pinakuan ba gid na dili pa gyud kayo klaro labi naggabi ra. Ina na lang gud mo ngit-ngitan. My God. For example, single pa ko, naanad na ko nga kanang mag-hangout o gabi with my family. Or mag-stay sa balay, kaon og pizza, mag midnight snacks ba maging ana. Or kanang mo gawas, tuka-tuka sa gabi, mag-snacks, ingana. So, kay Paulo, there are times nga kapuya na siya mo gawas og 12 or 1 a.m. I appreciate him kay kuan kanang maningkamot gyud siya nga makahatag siya time sa ako bisag ana na kagabi kay di ba kami duha were both working so 5 p.m. Kuya sa ning tripping silang Druno mga unog alas 12 sa gabi yan na mo isingit after work so you know kuya, you can imagine pero grabe mga kuya yung tripping ha alas 12 pa mga ana ba kami hagok naman po may na lang ginabi nga dungan-dungan ra tao kuan bi edad ba kaya at least matulog at least kami nilingling matulog mi sayo pag makamata mi di mulihok na po dayon mi tapos matulog na po dayon mi balik Ile na masabtan nimo nga lagi laylay man kuan sila ni Drew pareha sa ako pud ganahan po kog mga gabi nocturnal ba mga nocturnal mga owl yes
Oo. Mga owl nga mga tao nga murag ganahan kung walay mo disturbo, di ba? Sa gabi walay ga disturbo, nangatulog ang mga tao, gusto mag creative something unsay gusto buhaton stress-storya mga until alas Or siguro kuan sa kay Paulo, siguro nahimo na siyang complacent because binyo na mi. Murag sunod na lang kay kuan ka nakapoy. Ay, ang mga issue ng gawas ng mga higala. Unsa man gyud SPG 2024. SPG tubag. Tubag. Ay sige busy dia. But Brad, pero nagoy barkada ba sa high school yun. I think mas bata pa to sila bino si siyang asawa mo mangyapon bay. Mo na the same lagi akong nakona nang anak daw kanang kapoy na syempre. Unsa bay day ni ni Paulo? Like early ba siya because teacher maka siya? Yeah, early. Morning person siya tapos ako kay dili. Night owl ko. Na-timingan lagi mo dili, na-timingan lang po siguro nga wala magtunong inyong kuan. Murag iPhone 16 ka pero inyong casing ay iPhone 18. Nagkuan diya sila adjust. Murag ana bang akong gidipinsahan si Paulo diri ba akong gidipinsahan. Kay kung pareha lang pod mo lugar nga nagsugod na pod sa mid-morning, makaya-kaya lang po niya pero limang early morning siya alas 6 ta alas 12 pa mo nangaon pa. Sana na si Paulo magtinga lagi kay wa na itulog. Dili na sa edad. Akong gi-justify akong gipinsaan si Paulo. Dili na sa edad. Na timingan lang yun nga dili pareha inyong in og out. Ana na lang yun. Siguro ana. Kay usay gusto mo kumuta ng movie gabi pag binge watch na siya kay makatulog man. Wait attorney. Wait, ingana gyud ka like most of the time ingana ka matagabi. Like unsay oras ka mananog mga 10, 11 na? Mga 10 o 11. So kaya nimo tapos si Paulo dapat 10 PM bedtime na niya. Yeah, dili sa edad. I so move Mr. Chair. Sorry. I therefore conclude that it's not about the age or the age gap, Mr. Chair. For me, Minister, my manifestation is they have different timelines. They have different lang early siya. Kani Mr. Chair kanang mas maayo unta kuan na tog resource person ang mismo gyud nga tao gyud ba atong gibak. Please lang kung pang ka after 1. Mga pinasilag midnight ha? Oh my God. Mao di nga malit. Mali. See? So, meaning, dili sa age gap na. Tungod na kay imong oras, parehapon mo ni Poppy. May pa day, ang opisina, ani na lang, schedule na hapon nun, na closer, o na opener. Pwede ba na? Di man namang lock siguro ng kwanda. Huwag na ang struggle. Kabalon ako kasi kauban ako sa closer. Kami kay mga early person man may silang Karen, mga early person. Tama. May problema lisod sa mo actually nga balikon na mo ang kanang sayo mo mata sa buntag. Struggle gyud na siya. Palihog lang. I hope ma-appreciate ninyo. Actually, kaya ra ba yan? Sa tao ra gyud na. Sige, justify pa mo ha, justify pa mo. So para sa ako di ay kuana. Dili na ako gidipinsan si Paulo karon, dili na sa age gap. Sa kuana, dili lang pareha inyong kuan, time in og time out. Yeah, siguro. So lalimang kag ikaw mga 10 11 mga. You're really complacent ha. Kuan siya. Di pa biya lalim magunahon na bitaw nagkaurot-rot na biya ng buhok ng mga bata. Matingala man good ko kay katong pandemic, ingon pa siya nga matulog sila 3 AM 4 AM. Okay, magtanog mag-snack sing ana. So, kalit ang lugar mo siya. Usay kay mo biyahe man ang ulitaw non subsagan. Dili mo biyahe na manggod karon, murag sayo na gyud kay stanan kasi sad. Kaya man sa internet. Labi na face to face naman ang klase. Kami galing mo matamig alas 5:30 sa kadlawon kay kailangan mi mo apas kay traffic ng uptown so kailangan mo hawa mi before 6:30. So mo na pagabot sa opisina, goats na po ng konsehal. Buka pa kayo. May na lang po kay magtuno nagkapisyuan. So kung kabalo makita lang bitaw ni Juan akong heart, manag ko. Dila kay ako mano ba? Dila kay nako kay ma-conversation. Nagkape. Wala na, buhay na rin ko. Okay na rin ko sa akong whole day.
Na ako'y kape. Kaya lami kayong kape ni Juan Bay man. Ninuod mo si Juan Bay. Yes. Nagbarista man guni akong Juan Bay. Lami na nung kape. Talawang among standard. Nagtagas na. Di na may ganag 3-in-1. Para sa amo pang lamay na lang ng 3-in-1. Hindi man sad maayo po. Or mga instant coffee nga black. Baka naman instant coffee. Parang lang namatay. Na mo bisita diha. O, sir, inyo na ni mamo. Gitaas man gud ang standard sa opisina. Gitaas ni Juanito ang among mga bar of excellence. Bar of excellence. Napay pa simot-simot, napay pa. Napay pa simot. Before ka mga pinapay. Pinaana pa ni mo case. Wala na. Sensory class na. Oo. Tingala Dili mo na mong dili Arabica nga beans. Oo. Wala na ka. Naon sa mga nagsaba nga wala na coffee beans. Drop order ako coffee beans. Palayog one time. May pakuan. Tomorrow dayo na. Tapos lami kayong kape kay halos mo consume og mga 20 minutes saya makakape biya ka. Kating lami agi human gid taas ginon ang standards na gyud nato mga gan. Or samot na gyud ni kung naa pa gyud tong kuan espresso nga machine. Oy, samot na gyud kini. Butang na tong espresso machine sa ba. Murag naara ba na sa Apollo? Laban na kanang mga tag 3 million, 4 million nga kuan kanang coffee ano ba? Gay. Murag gusto na si kailan ni Dodong Wabi. Murag gusto na siya pwede ba mga office ninyo ugma? Kani mo ko na mong opisina may gala, gusto na mo nga muraog ka lang. Sa Google ba to, bro? Kita ko sa movie. Sa Google ba to? Nato yung movie ba nga Google opisina? Office ba to sa Google? Na kanabang para less stress na yung mga jingle, na yung mga board games, ba? Ano basta pang entertainment ba? Na PlayStation. Para lang para bitaw makakuha. Basta kay ang everyday na tong output dapat ingani dili po ninyo nga diya lang para mag-announce. Alaon na lang nato ba no? Mo siyang pastime lang. Kulba kay na si Juan. Ni trabaho kay mag-level up sa iyang kuan iyang game. Ni trabaho lang. Sayo ko diya kay manon sa nako akong stage 3. Wala nag-demand na si Juan og each proper nga beans kini nagyud mga gala. Kung asa ang tag 700 nga grams na sa mga tag 28 uy mahal. Istadiyan pa na mag-brewer ma YouTube. Na YouTube or dahil ra magitong nga nang istadiyan nimo nag-training mo gyud ni si Juan, lahi ra ni siya. Gitaas ang bar of excellence. Anyway, balik ta sa age gap. Balik sa age gap. May isa ka i-add diha sa age gap. Sige. Kanang naay times nga dili ko kabalo if tungod kay teacher siya or tungod kay advanced na iyang age sa kuha. Naay times nga kanang mag-lecture siya sa kuha. Dili, walang kanaanan. Ako nakita, ikaw nga klase nga tao manggod, wala kay kanaanan kanang ginamanduan ka kay murag naagi kay on independent woman be ka kuan be ka lagi attorney dayon medyo makalitan ka kay uy. Who you nga makasulti sa ka me like that. Who you talk me. Manggod. Tama na mugawas gid among pagkakuya pod. Kaya ako makarelate man ko kay pareha man may 8 years. Mugawas gid ang among pagkakuan pero naagi times nga kamo pod ang murag mo decide sa inyong self nga usay di gid mo magpamando. Di tama ka lang part part of adjustment yun kay mo lagi. We natay mga own career or mga kuan sa gawas. Pero you have to accept the fact nga pag nanak ka sa balay yun as bana asawa. Murag sometimes imog yung kalimtan nga kuan ko ba tama ka ba naging mga ana nga mga true kanabang lang biblical man na nga ang lalaki gyud ang mag-lead sa family kumbaga siya gyud over sa iyang wife naman ay authority nana sa Bible bro nga ang lalaki gyud yes mo ba unang ang babae lay din nga Bible among kuan diri sa balay bro lay din nga Bible amo diri sa balay. Istorya attorney nga. And husbands love your wife. Dili pasabot nga mo submit lang ang wife sa husband bisan og basal gulero ang husband. Dapat ang husband gyud maayo pud siya nga ehemplo, maayo gyud siya pud nga sa katauhan. Sige daw unsa na nga part be? Sige daw ito dong ano be? Asa nakabutang na sa Biblia na be? Asa na attorney? Sa kuan man na. Kuan pa taw na. Ano nga, sige nga. Si Adam and Eve. Dili Adam and Steve, ha? Dili.
Adam and Eve, dili Adam and Steve. Uy, Popi, pa ni mo na usap ang mga art card ani nga tong podcast o katudayong merch. Dili mausab kay na boost mo. Dili ba kani atong podcast ba nga mga ano ba? Kani? Mga art card na ko ba na to? Ano sa mga kay? Na-reprimand art card ba kani atong mga thumbnail ani mga akong mga ako ra mo tundag goy good. Sa ka. Kani mga art card. Bernie Bitox na ba day? Bernie and Poppy Bitox na ba day? Bernie Bitox and friends man ni. Bernie ani ba kani bang mga ingani? Kani mga ingani ba asa man na Tapos na rin ang mga guest nato din sa Ubos ana kay wala man taraw ka. Mainstay man taraw. Ana ano mga ingana ba nga mga ako ra ba ni master ba mo kani ako ra ba ni taon. Lahi ra man gyud mo mga expert. Ana ba. Anyway. Kani nara Ephesians 5. Sige daw. Ephesians 5:22-33. Pero kanilang 22 be, try na to be. Nara wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church. Meaning, kung unsa kalab ni Christ ang church, mupod ang lalaki sa iyang asawa o iyang family. Meaning, gisacrifice man ni Christ iyang life para sa church, di ba? So, as a lalaki po, kailangan ingana po lugar ta. Mo sacrifice ta, balag mamatay ta sa kakapoy basta kay makuha ng... Naday gibutang di, ang kailangan niya lecturean niyang asawa, naday nakabutang di. Sige daw, sige. Mr. Chair, can I ask the good... Madam Chair, can I ask the good reporter if it's stated there that the husband should lecture the wife, Mr. Chair? Ayaw jog absent sa lecture, ma'am. Mag-quiz unya na. Pero tama na, like, sa mo pasaboy nga lecturean ka about anything? Sa pagluto, dapat ingani, or about life? Masayot ko, or na ay mga times nga lutang moments. Pero that's, sabagay, that's part of the adjustment being married, no? Okay? Tama ka. Sa inyong balay, bro, nakita mo na ko nga, kuhan man ka dito ka ng Disney princess, man ka dito sa inyong balay. Muna akong feeling, no? Disney princess man sa tornado dito. Sige, confirm ba? Is that confirmed, Madam Chair? Is that confirmed, Madam Chair? You're Disney princess? See, tama ko, no? Hindi ko magkamali. How did you know? Sa Disney princess, si Koan, attorney doon ng balay. So then here comes the husband nga. Ano mo kung anion? Part ng adjustment. Pero kung sa ito, nga, sometimes dito ka na mukwinta ka mga, grabe na ako mga kumbati sa pagkumbati, ano yung mga ordinansa, mga resolution na. Tapos, pag abot diri sa balay, anong mag-argue mga kasako? Ang konsihal ko diri. May mga ingana kadjud lang lahi ni nga kuan, lahi ni nga world, lahi ni nga kuan. Tama. Katong istorya tagtarong lahi ni pamilya ni. Dili ni na wala ta sa session mga igala. Ano ba? Tama na siya. Mabot na rin ka sa panahon na makabalon, imo lang nang ikatawa, suminto yung naka-adjust na ka. Amo na ni siya, kabalon ako sa ingani. I think na. Then that's part. Talagang siya ba sa ilang pamilya mo, ting lecture po siya. Ang imong husband. Ting lecture po siya. Wala din na. Katuning boyfriend, girlfriend pa mo, wala pa rin na ingana? Wala ingana pa? Wala pa na ni gawas? Dili pa, wala pa kayo. So mag-awal ko mo sa una, unsa man to? Daog ra ka pirmi. Maghilom ra siya. Yun din siya nga. Ngano, taas man imong tingog lang. Magkita raman doon, nagstorya. Okay. Tagabot. Kaya attorney man day, wala na. Human na good. At least na ingana nga le. Suminto say part na siya sa inyong ano. Na makabalon. Okay raman sad sa ako, Apple. Yeah, like I said, part Kapag of time fun. sad nga maglalis mi. Unya kanang inon nako siya nga wala kay evidence nga ako nang gibuhat tingan na ana. Mana din siya sa ako. Ayaw gamitan mo study of law sa ako. Kinahanglan kag evidence.
Bihala na. Tama nung manggawas, yun na yung pagkakuan na. Ay, pagkuan, lisura na yan, bro. Yes. Pildi tas kaso, ani. Ay, kumpiyansa attorney, basin pag abot sa panahon, mingan siya, Exhibit A. Saan eh? Tapos maglalis ba? Ay, pagkapoy-kapoy na kay nasa ko'y trabaho din, napoy trabaho, ha? Basi nakalota, Exhibit A. Ako'y naghugas sa plato sa katong Monday. Tanawang Exhibit B. Tanawa sa Exhibit B. Exhibit B, tanawa imong brief, bisag asa rin imong ipanghay-hay. Tanawa. Gipicture na ako. Na nag-comment na niyo. Di-post man din nga igala ang Exhibit B. Ang hirap pala nung magmakaasawa ka o abogada, Brad. Oo, kaya siyempre, na yung mga ingana na, di mo namalikan, magamit din ng mga ingana ng mga discarding ngayon. Tama. Kung ga-agree man ko nga, kailangan yun ang ebidensya po. Ga-agree ko nga, kanang kailangan yun ang ebidensya. Ay, pag haka-haka niya. Kailangan ebidensya. Ay, lagi. Alas 9 sa makapabor lang. Ulo, grabe, paspasa sa oras basta si Drew atong kauban lagi. Nga naman eh. Gwapo nga kanta sa parokya ni Edgar. One of the best songs ni nga kung ganan sa parokya ni Edgar nga ilang gibo. Pero sa 2016 ni Brad. Pero wala na kay nila ni gina-play sa concert. But ganahan ko sa song ani entitled Lagi Mong Tatandaan. It's very nice. Sa among pagbalik dayon, ang atong letter for tonight, this is a very nice song from parokya ni Edgar.